Daghan kayog mga pagtulunan nga gihatag ni Kristo apan ang usa sa maayo natong pamalandungan mao gining pag-ingon niya nga kinsa tong gusto nga mahimong labing taas o labaw sa tanan, kinahanglan mahimo nga sulugoon sa tanan. Kasabot ba mo ani? Kinsa kuno tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglan mahimong sulugoon sa tanan. Lingiyay mong tupad. Ing na magpasugo ka nako. Naidaghang kayong wa mulingi. Murag nag-stiff neck, murag wa sakit kay liog ba. Mao na sila ang mga yawanon. Kana bang ang gusto manggod nato nga matuman ang atong gusto. Kinahanglan ang tanang tao mosunod gyud sa atong gusto. Mao nay atong kasagaran gyung batasan, dili na makapalangit. Ang makapalangit kana gyung motuman ta unsay gusto sa atong isig katao. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga tungluhon sa Ginoo ang mga limbungan nga mga tao. Kana kunong muhalad og bati nga karnero bisag naa siya'y nindot nga karnero. Para ninyo ba? Inigslibot ron sa sibot, suod sa imong pitaka na adihay 1,500, 150 og 20. Asa may imong ihog kolekta? Igpili nimo ba katong gamay o katong pinakadako? Tungluhon din nas Ginoo. Tungluhon. Kana bang pilion mo na akong usbog basa ha? Malakay man ni Milikiyas chapter 1. Tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanakog dautan nga mananap nga may maayo man unta siyang mananap nga ikahalad diha siyang turil. Ibutang na to nig pitaka or bulsa. Unya pagyod sa mga gagmay pagyod kantidad, ibutang na to sa mga 20, pilion pagyod to nimong 12 mao pagyod to imong ihog. Tunglohon kas Ginoo. Nya mao naman aron ang kalibutan, ang nindot reserved for myself, ang bati for the church, for the public. Ang atos ang mga buangon nga mga leaders karon, tanawa. Ilhan man na nimo ang leader nga buangon. Butang na to. Matay ma. Wa na jud koy kolekta hinon aning kalakiha tingeron. Ibutang na to ha. Di bala na, sakitan mo. Basta ang leader, mao gani mo asinso niya ang mga members nagpabilin nga nagkalisod kanang lidera buangon na. Nanglitan, barangay. Ang barangay hall, porting batia. O niya, ang agianan, porting gamaya. Pero ang barangay officials, labi ng barangay kapitan, ni dagko og maayong balay, dako pa kaayog hawanan. Ana, pagsukad lang niya paglingkod ba, ninindot din iyang balay, niya nibati ang barangay, kana tinunglo ng lidera. Pare, paglingkod sa parokya, ang parokya, gubaon kay ignaong, niya ang sakyanas pare, porting baguha. Bago pa, mahal pa kayo, daghan pagyod, dili lang usa, 5 pagyod kabuok, kana tinunglo ng paria. Ay ko ninyong tutok kay hapit na ko matunglo. Bebe, ako mong i-challenge, unsa man, paglingkod nako dinis parokya, ni bati o ninindot? Pagsigi ninyong palit og slot, unsa may nahitabo sa atong simbahan, ninindot o nibate? Di mga maayo tang mga leaders, dili ta tinunglo. Pero kanang wa gyud mo palit og slot, tinunglo na. Tinunglo. Sige, lingay mong tupad ing na
Wa pakat ang samang ka tinonglo ka o dili. Ingna ka no. Mao na siya. Kana bang nahigugmas kwarta para sa iyang kaugalingon, dili para sa katilingban. Ang kining mga gubat karong nahitabo tungod ni sa mga leaders nga ang ilang kaugalingong gusto maoy ilang gustong sundon, dili ang gusto sa ilang gialagaran nga katawhan. Ambot pila ka buok Israelita ang nakagusto aning gubat karon nila tali sa mga Hamas diha sa Gaza. Pila ka kabuk mga Palestina nga nakagusto aning gubat karon nila, na nagrally na gani sila tungod kay di gyud sila gusto ani, pero ang mga leaders di gyud maminaw, di gyud. Ambot pila kabuk mga Russians ang nakauyon aning pagsigi nila gubat sa Ukraine, og Ukrainians nga nakauyon aning gubata karon nila nga dugay na kaayo, porte ng daghanang nangamatay. Why nakauyon ani nga kinabag-an ang pipila lang nga mga leaders nga dunay panghuna-huna nga very self-righteous. Oh. So karon unsa may hagit ni Kristo, ang labing taas kinahanglang mag-alagad sa labing ubos. Sa pamilya kinsa may labing taas og ranggo diha? Ang ginikanan o ang anak? Ginikanan. Busa kamong mga ginikanan, kinahanglang mag-alagad mo sa inyong mga anak aron mo malangit. Ang ginikanan nga magsigig sugo, magsigig pangasaba sa mga anak, tinonglo na. Uy. Onya mga anak, unsa mo say buhatos mga anak? Matod pa ni Kristo, kamusang mga sumusunod, sundan ninyo ang tanang gisulti sa inyong mga leaders, kaning mga pangulos, mga pariseo o mga iskriba sa ilang panahon. Ingos Kristo, sundan ninyo ang tanan ilang gisulti, pero ayaw sunda ang ilang gibuhat. Kamusang mga anak nga nakaginikanan og mga tinonglo, kanang sigilag pangasaba, siging panugo, siging yaw-yaw, sunda ang ilang gisulti. Nya ayaw lang sunda ang ilang pagkahinugo, ang ilang pagkayaw-yawan, o ang ilang pagkahimalikas, kay tinonglo na na. Og naagid mo'y time, og magsigig pangasaba ng inyong ginikanan, isuwat na las papel or inyo bang i-text, tinonglo na ka. Ana? Kaya ang imong gihatag nako ang bati nga mga pulong nga naa magiduntay daghang nindot nga pulong nga pwede nimong litukon. Kung wa ko mo bangon nganong imo man kong patid-patiran niya, imo man kong inong bangon na diyang animala ka nga pwede ra magyutag ingnon ko nimo, dong pwede na ka mo bangon, taas na biya ang adlaw. Di ba? Nindot man na. Kasi ikadang buwang ka sikag ligi diha. Manya pakatulgo di ka matuog dahil sa iyo. Nya karon magsikag ligi diha. Buang ka, bangon. Kabatian ang pulunga. Di ba? Hoy. Oo na. Muna ako din magsige radyo kong ingon ninyo, palit na mogslat. Ang mo palit, malangit. Ang di mo palit, tinonglo. Wala na siya. Unsa may buhaton sa usa ka leader. Matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, angayan gyud ta mininyong daygon, angayan gyud ta mininyong tahoron kay mga apostoles man mi. Pero tan-awa ninyo unsay among gibuhat, naghago mi adlaw o gabi aron dili mo ma-problema sa among pagwali diha kaninyo, dili mi makahatag og kahasol. Ako dili man sad ko perfecto, no, pero kani nakapatandog ni nako mo na paglingkod gyud nako isip pari, bisan asa ko mabutang nga mga assignments, maningkamot gyud ko nga dili ko mahimong tigpabugat sa akong mga gialagaran nga mga tao. Ato lang suwayag check din
kinsa ninyo'y nabugatan og maayo tungod aning daghan na kay natong mga projects. Taas ang kamot. Nawa. Ako, adlaw o gabi, sige kong baligyag slat, sige kong baligyag slat, aron dili mo mabugatan. Di ba? Nganong namaligya man kong slat? Kay nagpakasulugoon ko ninyo. Paglingkod nako diri, daghan kay reklamo, padir to kay ngatong atop, padir ang atong kisami, kuyaw kay nagmahog, gabitay na raba ang uban. Padir ang atong tiles, perti na yung gubauna, nangatangtang na. Padir, wa gyoy, lugar ang atong atubangan, simbahan, pitos kayo. Ala, paningkamot sa ko, makailis atong atop. Sige yung baligyag slat, sige yung wali. Nailisan ang atop, wa. Ilisan. Ang atong salog, nailisan. Ang uban na sad, moingon na sad, padir, ang atong lingkuranan, wa mag-angay niya, masunggat pang atong lubot, kay nainay, mga sunggat-sunggat kamay, liki-liki. Maintag mailisan. Nailisan, wa. Padir, gamay kay itong simbahan, maintag mairog-irog og jutay. O, na irog, wa. Unsa pa man? Padir, wa tay kumbinto, kay nigso diri sa mga bisita, diretso dayos kusina. Wa gyud kumbinto nga kadawatan. Yan nakatukod tag kumbinto. Nana tukod na, wa pa mahumagbayad. Wa pa mahumagpanday. Sige lang kita na. Naasay mo ingon nato dinhi. Padir, bati kayo ang atong mga kaning kilid ba kato mga bildo diha. Natural ra kaayo ato sa nang panindot-nindutan. Bilisag stained glass nanindot wa. Tanawa. Sige lang yung kong sanong ninyo. Karon ingon san mo padir, maintag mapalit na natong yuta diha sa kilid. Anogon kay nagdi mapalit. Karon ato na nang paliton. Napalit wa. Palit. Padir, lapo kay diha. Gamay pagig atong lugar. Nya sige pag yung aging sakyanan diha sa atubangan, kuyaw kayong bata iniglusad sa hagdanan, maligsan sa balhabal. Karon to anang ato padong ang atong karsada. Sama na, okay na, dili. Og ang tanan nga miapil ni ining maong mga projects, congratulations, dili na mo tinunglo. Pakpakan na to. Pero kamong nagpalingog-lingog diha, nga naa gid unta mo ikahatag pero di mo mohatag, matod pas Ginoo tinunglo na mo. Kay para asa man din ang inyong sobra diha or kanang extra ninyong kwarta, para asa man na yun paras kaugalingon, tungloho na ta. Mauna matod pas atong tubag sa Salmo, diha kanimo Ginoo hikaplagan ko ang akong kalinaw. Way laing mohatag natog kalinaw ang Ginoo. Muna mosunod ta unsay makaayo sa atong isig katao og sa publiko, dili lang sa atong kaugalingon. Og nang hinaot ta nga kitang tanang mga leaders ingon ani tag paningkamot. Di gid hinunta ka perfect kay pulos-pulos man ta mga buangon, pero may na lang pariha ta og direksyon. Sige, lingiay mong tupad sa katapusang higayon. Basig wa na naugma. Ing na siya dili gid ta mohunong og palit og slat ha. Ing na. Di ta mohunong ato na gining paspasan. Sige, manindog na ta katong mosugot aning maong hangyo.